Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan. Pagbaton og masinabtanon nga kasing-kasing og ang atong teksto makita sa unang mga hari 3 bersikulo 12 nga nag-ingon, "Ako nagahatag kanimo og usa ka maalamon og masinabtanong kasing-kasing." Si Solomon diha sa iyang pagkabatanon mihimo sa pagpili sama sa pagpili ni David. Labaw sa matag kaayuhan sa kalibutan, iyang gipangayo gikan sa Dios ang usa ka maalamon og masinabtanong kasing-kasing. Ang gahom sa iyang pagsabot, ang kalapad sa iyang kahibalo, ang himaya sa iyang paghari, nahimong kahibulungan sa kalibutan. Ang ngalan ni Yuba napasidunggan sa hilabihan nga panahon sa unang bahin sa paghari ni Solomon. Ang kaalam o pagkamatarong nga gipadayag sa hari nahimong pagsaksi ngadto sa tanang kanasuran sa kahalangdon sa mga hiyas sa Dios nga iyang gialagaran. Adunay panahon nga ang Israel nahimong kahayag sa kalibutan. Nagapakita sa pagkabantog ni Yuba. Dili diha sa malabwan nga kaalam, sa talagsaon nga bahandi, dili sa dili maabot nga gahom og pagkabantugan. Diin ang tinuod nga himaya ni Solomon nahimutang panahon sa sayo nga bahin sa iyang paghari. Apan diha sa dungog nga iyang gidala alang sa ngalan sa Dios sa Israel, pinaagi sa manggialamon nga paggamit sa mga gasa sa langit. Sa paglabay nga mga katuigan, ug samtang ang pagkabantugan ni Solomon misamot. Iyang gipaningkamutan ang pagpasidungog sa Dios pinaagi sa pagdugang sa iyang kaalam og espirituhanong kusog ug sa pagpadayon sa pagpahat ngadto sa uban sa mga panalangin nga iyang nadawat. Walay mas labaw nga nakasabot kaniya nga tungod sa pabor ni Yuba nga siya nakabaton sa gahom ug kaalam ug pagsabot. Ug nga kini nga mga gasa gihatag aron nga siya makahimo sa paghatag ngadto sa kalibutan og kahibalo kalabot sa hari sa mga hari. Samtang ang mga tawo makabig sa kamatuoran, ang buluhaton sa kausaban sa batasan magapadayon. Mudako ang iyang pagsabot diha sa pagkahimong tawo nga nagatuman sa Dios. Ang panghunahuna og kabubuton sa Dios mahimong iyang kabubuton og pinaagi sa kanunay nga pagtan-aw diha sa Dios alang sa tambag, siya mahimong tawo nga adunay dako nga pagsabot. Adunay kinatibuk-an nga kalambuan sa panghunahuna nga gipahiluna ilalom sa paggiya sa Espiritu sa Dios. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan na mo nga balaan Diyos sa kalangitan, mayong buntag na kanimo o Ginoo. Salamat sa imong pag-amping kanamo, sa paggiya kanamo, pilabi na sa pagbadlong kanamo o pagmatuto kanamo Ginoo. O Dios, tabangi kami nga susama kang Solomon. Walay lain among ginapangayo, walay lain iyang ginapangayo Ginoo kundili ang kaalam nga gikan dira kanimo. Tabangi lamang o Dios nga sa among pagdesisyon sa matag adlaw ang among pilion mao ang imong kabubuton. Salamat sa pag-amping sa among pamilya nga nailayo kanamo ug ilabi na ikaw pod bless sa among mga leaders, magahatag kanila og langit no na kaalam, ilabi na sa pag-atiman, pag-amuma sa mga katawhan nga diri sa ubos. Salamat Ginoo sa pagpangga kanamo bisan kami masalaypon. Ug salamat sa pagpasaylo sa tanan namong mga kalapasan, kay kining tanan among giampo ug among ginalauman madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.